Guys, karon pa ko nakasuot o still to nga sapatos, pero ako lang i-share sa inyo nga guys. Expire naman yung sapatos guys. Oh, nangalangkat guys. Oh, baga kay guys. Oh. Oh, baga kayo pero nangalangkat. Pre, tanaw ka ni pre. Chat, chat. Oh. Bago po kayo nga sapatos, pero expire manigla-lapa. Narawang, kita nyo guys. Oh. Oh no! Bago po na ako ni Pet guys. Gapon pa ni guys. Agangwag ka. Dawag ka. Hindi ka ba na mamili sapatos? Nara guys, oh. Giprinter na ni sa pag-200 gapon guys. No, busot-busot na rin guys. Expire na siya guys. Nara guys, oh, expire na siya. Sada unta kay siya guys, pero expire na rin siya guys. Oh, tingala ko nang abilin guys ba, oh. No? Na guys, oh. Expire na iyang lapa-lapa guys. Baho, magmitas. Sayang kay guys, gapor banta siyang sapatos. Sige, sige.